kining kulapo. Hi, mga kaibigan, good morning, welcome back to my channel, A-Star. Karon, na ako'y bring house daw, gikan sa ako ang maguwa nga nag-birthday, nya, si Dukdok, kay wa man mo kuyog kaganihan nga to sa birthday, nagkaon siya, o ako pod, kaon po ko spaghetti. Wow! Bring house ni, wala kaluto si Dukdok og sudan kay naa man ko'y bring house. Gihatag man ni sa anak sa akong maguwa nga si Lia. Ang akong maguwa nga nag-birthday kaganiha, 74 years old na siya. Katong maguwang nako nga lalaki nga tambukon, nga pution, mao to'y nag-birthday. Unya, kay tungod lagi kay di man gyud mahimo gyud kining kulapo. Sumpay mo gini sa kong kinabuhi, di man gyud ko mabuhi og way kulapo. O na say kulapo. Mga kaibigan, lami kining kulapo. Kining kulapo, maayo ni siya sa mga high blood. Dili ni siya maka-high blood. Ang deer mo'y maka-high blood, mao na nga kulapo jud ang akong imnon, mga kaibigan. Na kulapo. Sumpay sa kinabuhi ni A-Star. A-Star Channel Vlog. Naay sudan, naay cake, naay spaghetti, naay bihon. Unya si Dukdok, royal lang ang iyaha. Kay bata pa man siya. Kining kulapo mo ni imnonon sa mga senior, senior. Mao ni imnonon sa mga senior. Kay dili man ni maka-high blood, tambal man ni siya. Tambal ni sa arthritis. Mao ako nga bisan og 60 katuig nako purya buyag lang ato lang butangag purya buyag. Wa gyud ko'y arthritis. Kay kulapo gyud. Kini si kulapo, yahamang targeton ang arthritis. Di dagan ang arthritis. Di ba? Tinuod yun, di-target si kulapo ang arthritis. Dagan ang arthritis kay hadlo. Maigo sa bangkaw ni kulapo. Mauna siya mga kaibigan. Nangao na may karon direk panihod to. Perting ninduta. Mau lingaw kay Dukdok. Unsay mong ika-istorya Dok sa bring house? Daghang kay salamat wag mo kalimti ba. May ikayong cake. Ate Lia niya. Mo nagpada anak sa ako ang igsuon nga lalaki nga nag-birthday. Si Roger Bersero. Shout out day nga to sa nag-birthday. Roger Bersero sa Guadalupe, Bugo City. Shout out po nga to kang Mark. Sa to apelidong Mark. Mark, asawa kay sila lang. Nakalimot pa ko sa apelido. Di na lang nakubutang ang apelido. Nga tuwa sila karon sa Mandawi. Unya si Rico Catarata, Hilin Catarata, Nisik, o si Glenn. Mga bersero na sila. Wa mauli. Kay wa sila lugar, kay duty sila, dili sila ka-absent sa ilahang trabaho. Muna mga kaibigan. Lingaw kay si Dukdok. Ang akong pong mga itoy. Mga itoy. Si Ila. Uy! Okay. Okay, ang akong mga itoy. Ang mga kaibigan, si Dukdok, di na siya mukaon, humana siya kaon, dili na niya mahurot ang ako ang bring house nya. Kay usik man kayo ni siya, sayang man og mga daot, isod na lang ni Dukdok sa rep. Isod diri Dok sa rep Dok. Ara.
Kakubi atong lapad nga kuan dok. Oh, kakubi. Nya ka ng cake. Kauna mo pong mga iring, pastilan pong nagpangayo. Oy, bisag humana sila pangaon, nangayo na sa kaon. Oh. Ano ihatag anang iring dok? Way mahatag dok? Cake, tagai sila cake. Dito, tagai sila cake. Apuri sila, wala kadaghan ba aning makaigo bagon. Allah, ngano man na? Dire. Dok, nagpakaon sa mga itoy og iring. Sige, kataga lang na, Dok. Pinu-pinu ha, Dok. Aron makakaon sila, Dok. Sige, ihurot na. Kana, okay. Sige. Saon, mangayo naman po sila. Mga itoy na mo, mga kaibigan. Nya, maura to akong video, mga kaibigan. Tara si Dok-Dok. Busog na si Dok-Dok. Baka hurot sa bring house. Salamat kayo sa naghatag. Og maura to akong mga video, mga kaibigan. Ako sa naghangos-hangos po ko kay tungod sa ako ang giinom nga kaluwag kulapo. Sus, ang kulapo. Ang saon man nga. O balik ko sa kulapo, mainom pa ko sa kulapo. Kay kining kulapo sumpay, ginis kinabuhi na ko. Dili ko kato gubuhay kulapo, mga kaibigan. Nara, kulapo. Ang sarap ng kulapo. Ang kulapo, maayo gini sa mga senior citizen. Kay ngano? Mawag ka ng imong arthritis ini kay ayo ka nga. Unsay nga aning panaon man ni kulapo ang mga arthritis. Mao nga wag arthritis ang mga senior basta mag kulapo. Why arthritis, mga kaibigan? Mao na. Kung di ko kay no mo kulapo, dili ko katog. Magdamgo-damgo ko. Muna mo inaw na lang yung kukulapo. Kay aron makatuog ko unyang gabi eh. Mga kaibigan, magtanaw-tanaw TV. Napoy kulapo sa tupad. Sige, bye. Maura to akong mga video, mga kaibigan. Ayaw mo kalimot sa kulapo. Subscribe, palihog. Share, comments, and like. Bahala nagpangag, basta way arthritis. Mao na importante. Kay og arthritisun ka, sakit mang tuhod. Di ba? Tinuod ka na. Pero kung pangag ka, malipayon gyapon bisag pangag, basta walay arthritis. Ayo ka ni kulapo nga yahamang panaon. Dagan ginang arthritis. Mao na diha. Sige, bye-bye.